Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Anong man tao din eh? Okay, yan na ta. Oh, ani ra gid ta din eh? Oh, ana ta diha. Oh, Dalia, paminaw. Gikan ining orasa. Higugma ako. Oh, unsa? Ayaw gikalimot nga magtiayon ta. Ibutang si mong nahuna nga matagkutlo nga bana ko nimo. Bana nga gimahal. Oh, sige. Oh, sige. Mag-inartista kog maayo. Kana gyud. Arnel! Lily! Dali na mo! Kinahanglan mapatuo na to si Yvonne. Nga gugma ang nagbugkos natong duha karon. Oh. Okay, muha na namin Yvonne. Unsa man? Ready ka na? Sa atong pag-inartista? Ready na. Mao naman ka ni. Pero pasidaan lang. Unsa naman sabna? Kontrola ha ang imong kasing-kasing nga di ka ma-inlove na ako. Ha? Love, dali na. Kita na lang mo da sa atong mga butang. Sige, mag-inartista makata, larga. Love, tabangin na lang si Mami. Ako na bahala sa itong mga bag. Okay. Sunod na lang muna mo sa ibabaw, ha? Wow, pagkadindo tinidapita. Yes! Love, musuri niya ta sa dapin sa dagat, ha? Sure, love. Ato nang ipahilo na ning atong mga butang. Okay. Lakaw na, love. Tabangin na si Mami o si Yvonne. Ay, sige, tutok diha. Kaya ma-inlove kang samot na ako. Na-inlove na mong gugunin mo, love. Love, sad. Uy, sige, kiss. Pero, thank you sa kiss, ha? Kalafing ras mga panuway, Pero, dili magpadayon ang inyong kalafing. Sinta, kininapitan, no? Ay, naikahoy sa unahan na ipapicture ko niya, ha? Okay, sure. Sige, pahimos mong maayo. Kay dili magtugay ang inyong relasyon, Arnel. Lily. Yvonne? Tita! Ay, sorry. Ako ni Daan na imong bagbi. Ay, okay ra di. Higaan raman eh. Madam, ako na balas yung mga butang. Enjoy na mo din sa palibot. Okay, Belio. Isunod ng mga butang sa taas sa bahay, okay? Yes, Miss Ibon. Kanino sa dagat, no? Ganahan ka? Kay isla man ang inyo. Oo. Pero, Mm. kakuyaw ko din ng baya. Nakakmang yun na siya sa kilid sa pangpang. Oo, dagat na nagsaubos. Taga-isla ka, di ba? Ganahan gyud ka ining dapita. Ikaw no, sige balik ka ng taga-isla. O lagi na, ganahan ko. Pero kay baw ka, mas ganahan ko sa payaga mong gipuyan dito sa daplin sa dagat. Kana diha, kuya mag-ihagbong ta diha. At tay-tay nagabot sa ubos. Arnel, Lele, dali na mo. Oh, ma, nanami. Hoy! Ay, asa ba ko nimo? Asa ba? Hoy, ikaw ba? Matumbat na! Dikta mo ba? Dikta mo. Ay, lihok ka. Basta di ka maglangas. Ay! Ay, glangas. Ma! What alam niya, ha? Idagan niya na ako akong asawa. Hoy, Arnel! Matumbat na! Hoy! Asawa, mag-ilan! Get on your way back home, just about anywhere. Arnel, ba? Asa ka? Gara sa kanya? Ay, naglangas. Ang mga animal! Miss Ibon, Ako ka dito yun. malitayon kay bagong minyo, no? Magasuya. Ako pa ikipadungog di mo, anak Belio. Nga nasuya ko nila. Uy! Wa, Miss Ibon. Nasuya mo gani ko. Crush ko na ako si Miss Lily sa una.
Hangtod ba karon? Crush gihapon nimo siya? Dili, maginamawa. Pero ako naman ang amo. Asawa naman sa kong amo. Ako lang patyo na akong crush. Ayaw nagpatya. Aha? Unsa to, Miss Yvonne? Belyo, talagsaon kaayo kun mo bati tagugma o gusto sa usa ka tawo. Busa dili ni angay patyon. Pero, minyo naman sila, Miss. Dili man siguro sa nga padayon mong mahalon ang tawo nga nakapapitik sa imong kasing-kasing, Belyo. Sige na. Ihatod na sa sala ang ilang mga butang, ang ilang mga bag tanan. Uy. Ang sabto yung ipanulti. Muna magdoon yung meaning. Pero gusto siya. Ambot pa sa pa eh. Iganabog sa mo ti Miss Lily ron. Swertihang Sir Arnel, oy. Unsa Mateo? May balita na ka? Oh, doon na niya mo palit sa inyong tindahan. Mayo. Unya, may nahunaan na kang dapit sa syudad nga among matuan? Doon na. Jigger, may mo ba? Hindi lang to sa syudad mamalhin. Oh, ano di ba ka dito? Kuan, Mas gusto ko dito, Lili. Kay magkanegosyo tag tarong dito. Ay kabala ka. Patukuran tigag mas dako og tindahan dito. tinuod ka? Oh, lagi. Samdi ay. Natuon lang juga nga buang lang juga sa tanong gayon. Pinangga tiga Lili. Busa buhaton ako ang tanan nga malipay sab ka. Tinuod ka? Oh, lagi. Sige. Mulakaw na ako. Paganda nung daan. No? Nganong may tanaw ka na ako? Ayaw kiyod og sali sa kanyang nindot na iyang sulti ha. No? Naibaw ko. Kutob na tumos ng dila. Naara na sa iyang utok. Pero, nisod niyang tumanon. No? Gusto yun nang imong ibuhat karon. Nga pa uyon na nang yun una ni mo siya. Aron dili mo magkagubot. Pero, inig abot sa syudad. Sipat yun. So, mauni ang mamahimo ninyong kwarto. May terrace diha nga nag-umbaw sa dagat. But be careful lang ha. Kay basin unyag mahagbong mo. Patay gyud mo inig abot sa ubos. Love, ganahan ka ba yun ng kwarto? Uy! Thrilling kaya itong kinabuhi din ni Love. Pero, di sab tingali ta mahagbong anan ti race diha. Kung way mutukmod nato, no, Yvonne? Oh, of course. Pero iko lang kung nagpasidaan, Lily. Bas hindi mahubog mo. Unya, mulayat mo diha. Awan sa man, love. Ganahan ka mo balhin? No! Ayun na, Love. Mas ganahan ko din kay bugnaw. Og mas Mas unsa? mas makahimutag bata. Oh, Okay. Enjoy your extended honeymoon. hey. Naunsa ka? Anong kalit nagkakatawa diha? Himuot lang ko na kunahon na ni Yvonne ba? Muna ko yung gipasidanan daan nga ihagbong ko niya diha sa terrace. Eto tagda, oy. Ang una-unaon nimo ang imong gisulti karon. Ha? Kay unsa man gisulti na ako karon? Ang pag-ingon nimo nga ganahan ka din eh. Kay mas makahimo tagbata. Ha? Ready ka na ba? Nga tagan ko nimo kana. Dalia? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!